and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Bako sa kita rin Ronald. Nakakita ka ng tao nga naglingkod. Kita mo yung gipaabot siyo. Asyendero ng tawanan. Daghanag mga negosyo. Nakaila ko ng tawana, Ronald. Maragpiton o madaog-daugon siyang asindero. Wanted siya sa NPA. Anhim masukod kung tinuod na bagyod nga imong sumbalikon ang NPA. Tungod kay ikaw maoy magbantay sa iyang kaluwasan gikan sa mga kamot sa NPA. Tungod kay sugod karon anhin na mo mupuyo niya. Ikaw maoy personal bodyguard ni Mr. Castillo. Ako maoy mo bodyguard anang tawana. Tara, ipaila-ila ta kaniya. May ubay-ubay kong isulti kaniya, Ronald. Onsay lami sa stateside na akong kape. Commander Losio. Sa tinuray lang, Mr. Castillo, labi yung nindot yun ni mga butang nagkikan sa Amerika. Pero sa mga NPA nga may approach sab ang doktrina sa sosyalismo o kay ikasidagan man namo ang imperialismo o burokratang kapitalismo. Bisan unsa pa kalami o kanindot sa mga butang gikan sa Amerika, amo sab nang gikasidagan. Nga sa ato pa. Hangtod ay karon na sila kagyapon sa giskutan ni mo ismo-ismo. Bisan gi-kick out kung gipatiran ka na sa NPA. Basin mahibong ka nga dahibaw ko. Pero pangutan alang si Colonel Ronald Joaquin. Hibawa naman ang daan. Pero sa dili ka pa mo bilib nako. Kung saon ako pagbilib nimo nga karon pa man ko makakita nimo. Kaya sa man di ay ang imong papel o mga achievements sa imong pagka-NPA. Commander Losio. Dili ko interesado sa imong pagka-commander. Ang gusto na kong maibawan kung unsay imong agi. Dili na maihap ng mga ambos. Oh, tinalawan ng ambos yo. Tinalawan o unsa diha basta pulos milampos ang among ambos. O kalabanan mahurot ug patay ang among giambos din ako kanunay ang mango. Normal lang ka ng mga ambos o sa akong gikaingon, tinalawan kaayo. Hatagi ko glain mo agi nga mo bilib gyud ko. Daghan akong gipamukan ug mga bagol-bagol. Tinalawan gihapon. Timingo lang ninyo nga dili mahibaw ang inyong mga patyo noon. Tinayador gihapon ang inyong mga paagi. Tinalawan gihapon ang inyong mga paagi, Commander Lucio. Traidor gyud mong mga NPA, no? Ikatulo ka sa mong listahan nga patyo nun, Mr. Castillo. Commander pa ko. Maning mahibaw ka. Napatay na nako ang naguna ug ang ikaduha. Ug swerte ka. Kay buhi ka pa hangtod karon. Ikaw unta ang sunod. Pero sakpan lang ko nga nanggilad sa akong yunita. Og niya, dili na NPA. Wa man lagi ka magtingog, Mr. Castillo.
Naray ko ipangutanan nimo Mr. Castillo. Nibaw kag 15 nagpatay Kinsa duha nimo- nagpatay sa duha nako ka bodyguard? Ako may nagpatay. Usbo na ako. Ako mo nagpatay sa duha nimo ka bodyguard, Mr. Castillo. Ronald, Ngano, Benito? paduol nga rebe. May isulti ka, Benito? Ite kay tunok ni si Commander Lucio ha. Dili kay hayad lagog tunog, Mr. Castillo. La pagayot. Bueno, Commander Lucio. Pasado ka. Dawat ka na. Ikaw mo ay akong close-in bodyguard. Naasa ko ipahanting nimo nga mga leader sa ako mga saop o leader sa ako mga trabahante. Nga nabuyukan na sa doktrina sa komunista. Klaro ho na una ni nato, Mr. Castillo. Unsay klarohon siya. Misalig ka na nako. Misalig. Misalig, Commander Lucio. Siya ko ha. Lami kay ni si Juan Lagan. Ganahan ko nimo, siyo. Prangka na pagkasulti ha. Ginasab ko atong prangka ha, sir. Unsa may akong mapaabot kung madawat. Prangka usab ka ng pagkasulti. Nagsabot kami si Ronald. Nga ako'y bahala nimo sa tanan. Kwarta, mga armas, tanan nimo gikinanglan. Ako'y bahala. Naibaw ka ba, Mr. Castillo, nga may una kong prioridad? Katong gisulti nimo na ako, Ronald. Kinsa ganito? Si Rode? Sa akong tanaw, dili masayon-sayon ni Lucio ang pag-disseminate sa kasayuran bahin sa pagkatawa ni Rudy nga naglihok sa komunista. Unaw ni Lucio ang pagguba ni Rode. Prioridad si Rudy, Benito. Kung ma-burn out na si Rudy, ikaw na ang atimanon ni Lucio. Dali anak siyo. Ug aron madali premyohan ta ka. Kay daghan ka kay trabaho unon garin ako. Medyo lumi ang balita. Pwede ba kubrahon akong daan? Saan na konsultin ni mo, ha, Benito? Sigurista lagi. Mao, Asa kami mo puyo sikate. lingi ang imong loyo. Kana? Naaga sa tupad aning akong bay. Kinahanglan ni aka sa akong tuol, Commander Lucio. Ganahan ka, anak. Kompleto ba ng bayan? Tuwa na po, Benito. Gisultihan ang god ko nga sigurista kayo, Calcio. Mao nga gikomplito na nako ng baya. Good. Okay. Mamalhin din mi. Posible pa gisulti ni Mary nang yun Mao gyud na karon ang istorya din ni Suping. Magbuhat gyud og daotan si Commander Lucio. Ngano nakit-an man siya nga nagkuyog-kuyog og militar kun wa pa sa plano nga traidoran niya ang iyang mga kauban. Batayanan kay gato mga pagkabutang din nang yun Mayoli? Si Mary man na. Manglakaw na mo? Oo, Mayoli. Ato na mi. O sige, pag-amping mo. Niya nakita sa simanghan ka, Rudy. Kapidring, Ka Rudy, bisan o nagasulti o nagkasabot na kitang daan. Apan tuguti nga isulti ko gihapon kini nimo, Kapidring. maminaw gyapon ko, ka Rudy.
Suod kay kamo si Kalusyo. Dugay namong suod kaayo. Nahugno ka sa atong hibawan kung unsay mga paglapas o mga sa kanabuhat ni Kalusyo sa revolusyon. Nagpakita ka namo og paglaban ni Kalusyo. Apan ang proseso sa kamatuoran mo ay muhatag og daan aron kahatagan ang imong gibarugan nga way sa si Kalusyo. Apan sa diyang gihatagan ka namo og kahigayonan nga ikapamatuod nimo nga husto kasi imong paglaban ni Kalusyo. Kining imong lakaw karon mao ang higayon. Paninguha gyud nga magkakita kamo si Kalusyo. Oo, Karodi. Kung unsay matuod, mao nga itong tahuron. Nag-agad kini sa resulta kung makakita na gid kamo si Kalusyo. Maglain kasi imong lakaw og maglain usab kami. Apan nahibaw ka na kung asa kita magkita o unsa orasa kita mag-abot sa gikasabutan natong lugar. Oo, Karodi. Adun ako. Alin ako mga kauban. Amping kapidring. Salamat. Tana ka mo mga kauban. Salamat yo, Brad. Search. Salamat, Search. Kate. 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 Oh, pati kali buabot ang katulay. Kaya ngit kitang suot sa bahay. Oh, ito mo din. Liya ka, Kate. Pasigala na suga. Commander Lucio. Pasigara kong suga. Oh. Kapitring. Nagunsa ka rin eh. Sukad ka lang gilisan pagka-commander. Dili na mayong dagan sa tong unita. Tungod kay bati kay muda si Karodi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!